Loca Vega, subling gibugal-bugalan na pod ang Ginoo sa Katoliko. Subling gibugal-bugalan ni drag queen Amadio's sa Fernando Pahente o pura Loca Vega aga Ginoo og giisip nato nga manuluwas mga kabombo. Ang Ginoo nga nagpakamatay ibabaw sa krus alang sa tuaga kaluwasan, iyang sumay-sumay o iyang gibugal-bugalan, no? Pinaagi sa iyang pagpasudayag ilawom sa timang Last Supper o Resurrection didto sa club sa Baguio City mga kabombo. Makita sa maong video nga iyang gihulagway si Jesus Christ nga giputos sa kademonyuhan. Antichrist mantingan ni siya, no? Nga niani og lain-lain nga mga komento o reaksyon sa social media. Iya gyud gitiming ang adlaw sa pagabanhaw ni Hesus nga gisaulog sa mga Romano Katoliko pag Easter Sunday mga kabombo. Ngano kaha nga nahimo kini ni pura Loca Vega nga magbugal-bugal ni Jesus Christ. Mura magagrabe kaayo iyang kalagot ni Hesukristo. Mura man siya Antichrist gyud mga kabombo. Wala siya respeto sa Romano Katoliko tungod sa iyang gibuhat. Wala gyud siya mutagam bisan pag gidakop na siya sa una og nabash siyag maayo diha sa social media. Matod pa ni Reverend Father Darwin Gitgano nga angay ipa-deliverance si pura Loca Vega tungod kay dili naman ni mao ang iyang gibuhat. Matod pa nga usa siya ka teacher kaniadto sa Dipolog City National High School sa Barra Dipolog City, Zamboanga del Norte, si Amadio's Fernando Pahente nga ginganlan karon og pura Loca Vega isip usa ka drug artist. Apan karon niundang pagka-teacher kay nag-focus siya sa iyang pagka-drug artist. Kahinumduman nga nag-viral ang ama namin ni pura Loca Vega tungod kay iyang giyaga-yagaan ang Ginoo sa Katoliko. Ang kining ato po giisip nga savior o manluluwas sa mga born again Christian nga si Jesus Christ. Giyaga-yagaan ni pura Loca Vega pagka 2023. Nagsayaw-sayaw, naghidbang-hidbang, samtang gikanta ang ama namin, girak ang ama namin, mga kabombo. Gihimo niyang content si Jesus Christ. Magsulob siya og sinina ni Hesukristo. Usay magsulob siya Santo Niño nga sinina. Kay kung lain nga content iyang pagabuhaton, di man mo patok. Pero kung mag-content siya og Jesus Christ, kung yaga-yagaan niya ang Ginoo, mupatok pa, musikat man siya, mesgutan man iyang pangan, mo nga iyang gipadayon. Naa siya mga show, isip usa ka drug artist, i-content niya si Jesus Christ, iyang sundug-sundugon, apan iyang yaga-yagaan mga kabumbo. Ngano ka ni siya? Nganong inani ang dagan sa yahaga show? Basin og doon na siya history tingali nga na siya giampo siguro nga wa gidungog sa Ginoo. Or baka unsa kay rason o ngano nga grabe ang kalagot ni Hesukristo mga kabombo. Daghan ang naglagot ni pura Loca Vega. Niyadtong iyang yagaan si Hesukristo pagka 2023. Pagkanta niya sa ama namin nga iyang girak tungod sa iyang pagpanamastamas sa Ginoo mga kabombo, hinungdan nga gifailan siya og mga kaso. Giuwan siyag mga kaso. Gani nadakpan na siya sa una apan nakagawas tungod kay nakapiyansa man. Naamay nag-amot-amot og kwarta para makapiyansa si pura Loca Vega tungod kay naaman say mga tawo nga nakauyon sa iyang gibuhat. Hilabi na kato mga tawo nga mga antichrist mga kabombo. Nangay masyag tabang sa mga fans og iyang giingon nga wa siya igong kwarta para bayad sa abogado, wala siya para piyansa. Apan doon mga tao nga mga antichrist nga naay kwarta, naay kaya, nagabot-amot og kwarta. Mao'y ni bayad sa abogado ni pura Loca Vega. Mao'y nagpapiyansa ron ni pura Loca Vega mga kabombo. Maayo unta og di na ni siya makagawas aron di na ni siya mupasundayag nga magyaga-yaga ni Hesukristo. Apan unsaon taman nga bailable man iyang kaso, makapiyansa raman, mao nakagawas ra gyapon siya. Mao tingali nga wa gyud siya mutagam bisag na preso na sa una wa mutagam, ha?
Napriso ni sa gidakop ni siya tungod sa pagbugal-bugal sa Ginoo mga kabombo. Nalutsan siya warrant. Apan gumikan kay makapiyansa naman, hinungdan nga padayon gyapon iyang pagbiay-biay ni Hesus. Nasayod ba ka ni siya siyang gibuhat? Or basin gusto lang siyang musikat maong iyang gibugal-bugalan ang Ginoo aron matagad siya sa publiko. Nagpatagad, nagpasikat, basin kuwang siya sa tagad kining tawhan na mga kabombo. Kanumduman nga gideklarar isip persona non grata o person not welcome or unacceptable person si Pora Loca Viga dito sa Manila, Laguna, CDO, Bukidnon, General Santos, South Cotabato, sa Florida Blanca, Pampanga, Toboso, Negros Occidental, Nueva Ecija, Dinagat Island o sa Cebu, mga kabombo. So ngano ka ni usa kay iyang rason nga lagot kay sa Ginoo mga kabombo. Basin suko siya mga kabombo nga namo ginagawas nga istorya nga mga bayot kuno di makasud sa langit. Mao siguro nasuko ni sa Ginoo mo na iyang bugal-bugalan sa Hesukristo mga kabombo. Alaon na di size na to sa palusod na pila ka